Please like and share. Subscribe. Share. I'm so thirsty. I need to drink a coconut shell. Coconut shell. Drink a coconut. Iska tay! Nalawagan ako dyan! Inagsuri! Inagsuri pa! Intro. Bulong sa intro. Si vlogger eh. What's up guys? Yo, what's up? Bapak kayo? Wah, XD yung vlog na ito ba? Hindi lang dyan, stop na dyan. Hi! Welcome to our next vlog. Our next vlog is all about... Ay, sapa nila bro, vlog. May buntag sa tanang mga naminaw karon og naglantaw sa mong vlog ni siya. Vlog na kayo mutok na. Hindi po focus kayo. Buang kalayo, ana wide mangguna. Okay, dito po kami ngayon sa Bonifacio. May nag... Ano ba? Ano lang kapudoy? Kamera na yun kay bro, buntag bro. Yeah. Apel sa vlog. Vlogger nga ron. Mangunda. Sidekick bro. Gisiyot di mo bro. Oh, apel oy. Yate ayoy. Okay guys, nandito po kami ngayon. Ngayon makikita. Oy, mic daloy. Wala may mic dala. Hi, what's up my man? Here's my pre. So how you doing my pre? I'm doing very well, my friend. Ako classmates sa una ba nga niligin mo munda mo gana kada picture ana kalawan 5D. Ako balon dahil suntin ako ano ba? Ana-ana, uli ana-ana. Pagsuot ito, hoy. Naon na to. Ay, gabi, chicks na say. Oh, may kinabuhi niya. Awa. Video call na po na ron. Di na ni mo patandog. Baka mag-video call na. 30:45 na. Dugay kita kasugod na alas 9 na. Kita sa instruction sa mga video ng grupo nila Jolly o sa committee. Kinahanglan mo follow ta kung sa mga buluhaton for today and tomorrow. Ang ay clear. Bunda ka na ko nino? Lima ka kuan, Kotsinta. unom ka Salad. salad. Kaya Ayaw na liya, uy. Basta gutuman na kayo mga papards. Mga papards na tawag mo na sa mga kaigan, kapips. Lima ka. Wala pa tayo. Tagad oy. Mga kapapards, excited din na kayong tagya sa sakyanan. Ako nga naglawas, pero sa may kaisikaran. Oh. Nasa iyo, ano, wala po. Sumpayin na natin. Sumpayan para Madaan ang kuwan ko sa tagiya niya. Piso. scam. Namin din karon sa jungle nilang Charlotte. Asan yung plaster ng light? Salamat. Dadawa na sa... Ikaw man. Dugay mo lawas. Ka naman ali mo diri. Testingan na to ng inyong kagahi. Nada. Dera ka, bro. Dito ka, agi, yung smoke ba? Yeah. Fire. Grabe nang lawas gahalang. Grabe nang lawas gahalang. Grabe nang lawas gahalang. Grabe nang lawas gahalang. Batay ba? Ang dalang! Palubong daradol! Inay sa music ba gianay? Nindot ka, ayog dalan. Puwerte kayo kalapuk. Mauni, ilang ingon. Nga nindot kayo dalan. Managan pa. Mauni, ang ilang sute. Gugura, wala.
Oh. Mauna! Sapot na ba ko muli man di ko ron. Tambalos eh. Okay guys, namin dili karon guys kay gahit may kawami sakyanan. Basta lapo ka guys. Among sakyan gauna na. Si Julie gisapot na. Hipos. Ni-record na no eh. Yung giper. Yo, Kapadalo. ito. Linggot. Vlog ni vlog. Linda guys, kindi. Vlog ni siya vlog. Ay, naibalot bigyo. Ang ganang balot na. Parang neneng ang inyong katawa. Boom! Ano nga mong music? Abot na pod me. So, nanami karon diri sa Bonifacio. Set up na sila. Mga idol kani mga videographer. Tomorrow, naman tayo schedule. Kinahanglan sa Kaya ako sa'yo na. Mao ni ang ay iski sa Bonifacio na pinakabagti kayo. Kuan, mura-mura na po si Mayor po, kabalo na sa tanan. Ay, amiga guys. Kita. Ang sa'yo mo kasi kaya ba sa inyong pageant? Ay tawanan niya binuwag na. Ito man. Sa'yo dudo. Mag-half day, kung madala mag-half day tomorrow, much better. Masayot ang kuman. Kaya napay mo na nagag Cebu. Ako yung amiga guys. Go. Sa niya. Isa may kastorya niyo ma'am sa yung nagyan ka ron. Sige na. Make a nice experience. Dayon. Dayo. Ay gunit yung kamot oy amo. So misal kulbaan. Thank you ma'am. Skipitan guys. Ginala og snack, soft drinks o chupaw. Kami kayong snack kapoy pero worth it kaya mong buhaton ka ron. Royal makamatay basta di mangatag. Bahala ka ikaw may madaot. Wala ko guys. Kaya guys, gantan ko guys. Wala din try pa doon sa dala na. Ay, dari mo na yung bag niyo mo, bro? Ay, sige, baka na yung gusto mo na. Good morning, Pop. Record na. Record na. Good morning, Pop Arts. Mga We are here at Bonifacio Gymnasium. Guys, pasensya yung gahapon guys, kaya nalubat yun ang kamera. Day 2 na namo karon dire sa gym sa Bonifacio. Nami dire karon kay Rawang kate. See? Mga Atomic Falls. Ano na mong kaya ko sa amigo si Julie Chris. Engineer Julie Chris. Constructor. Mo din sa one gyms nga gym nga one sa mga working congressman. Mo na yan gym guys. Hello guys. Muna pinakabugnaw nga gym diri sa Misamis Occidental. Vlogger is real. Ano niya kumakauban guys? Ano siya among kwan? Editor sa kwan, pag-imo big building. Mao ko ni siya ang tagtipanday. Tig-bounce kabilya. Guys, nag-arrange na sila guys para sa photoshoot. Okay, number 1. Candidate number 1 please. Init ka. Oy. Grahe kay way. Tabulha. Video call na pong badge. Mura po yang nguyap. Sige lagbagot-bot. Ay te. Oh, mga ate kanyo. Once na blue moon ra man siya mo video call sa ate god. We're going to the river. Pati tubig dano yung kasog ko. Very good. Thank you. Na-dis po sa bolas? Okay guys, we're going to the river flows of there! Ayaw lagi guys, mga papa. Paparts! Sorry, Paparts!
Our drink tuber. Lawas gahalang. A few moments later. Wala, dili na dyan drawing niya mong kuhan. Kapag minahal mo ko, mas mahal kita kung sa karanasan ako ay hinog na sa sobrang hinog na mo. Ipon ako, pero mauna ka na. Hey, baby girls. We're going to the river flows there. Then we're swimming in the river. There are so many animals there. Like you. Classical animals. There are so many legendary Pokemons there. Wala yung pinakadagag exposure diri wa kini yung tawanan na eh. Baan kayo. Tirong mo ginawang gisuot yun. Putok nga short ang gisuot. Nah. Ako ga-expect nga lapok kayo ron. Please like and share. Subscribe. Cheer. I'm so thirsty. I need to drink a coconut shell. You know this magic? Look. I'm so tired. Abi kay galisod diri. Wala taon diri. Nag-vlog ka? Welcome to his vlog. Wala ko ga-expect ha. Wala. Ating gaining a photoshoot. So, buwis buhay. Buwis buhay. With buhay photoshoot. Kita kapoy guys. Di madunggan tingog diri saba kayo. Siga ulo-uloan ni pero nga naman mi diri. Amo na ning sugdan. Amo ning humanon kay nasugdan man. Kay nasugdan man humanon na siya. Pag mahuman na siya, humanon na sinugdanan. Mana to? Kamera ite para sa kamera. Nazio. Eh yun yung mga humble visuals mo. Trabaho kay effort na effort kini sila. Photographer na mo sa K9. Para money. Pasana lang din na. Sa kung inani nga shoot ka na betang. Jud magpakunti sa jud inana kay sakto. E budget dun eh. So mangita kita mangita kita the best. Something new gid mo. Oh yun. Pero believe ko ni mga makeup artist ron kay coordinate din sila ba? Oh, apil dapat sila mo. Musalong pod asta mo makeup artist. Dapat dahan. Si Christian guys, kasi top og drone. Remote na eh. Pick na may mahuman. This is the end, but this is not the end because it's the beginning. Ano pa na palupad. Sa Westorial, may konsyal. Mga girls, their feelings na dodulaan ra nila mga laki. Mga si Janchong ug si Ashley. Dodulaan sa mga girls. Odi. Uy, Dadula ba? Marang feelings ba? Dadulaan. Way uyab! Way klaro! Way uyab! Palaw man ni Mas maayo na kay ka ay nag-apil og seminar. Magto na ta. Mag-ilis na. Atdog. Helicopter. Chill lang eh.
What's up, mananaps? May baklay eh. Uy, elevator tao. Mas dali, tara. So, dire may mga agi guys kay Nada secret, na secret. Mga Ripa Pips. Kanina, dito may agi, babaw to. Dito, babaw, dito. Karon, dire mi. Hagbong mic. Tekto, tekto. Abi, habuga kayo atoy! Gigil excited daw yung topic. Bus pang-pang. Uy, guwa. Yung mga marinta. Ano paninta? Ano? Dalit, basa na sa ulan. Huwag yun. Buti sa nag-account, uy. Humble vlog na, humble vlog. Ha? Humble vlog. Hotdog. Idol is Gio pa ko panipir. Feeling ko. Yan, nahulog. Muka. Uy, ayaw sa music pa. La, nahulog. Nahulog siya sa lain. Ay, kung saan, ano? Ito Jay, una dito. Sabla dakop. Dakop. Ang load, dire na pala itong gibuhat ni Nigo, ah. Nakas naman ko yung speed limit siya. Tama na, speed na, engineer. Ganina ka rin, speed yun. Gabi ka ko Para Sab ni. para asa yung gugma. Paranoid man siguro ka. A few inches later. Kanta Jay. Ikaw! Ikaw ay walay uyang. Nakagikan, bro. Basta ang biyahe, Erp. Hey guys, second closing guys. Good eve and good night.